Nanghinaot ang mga city officials sa Mandaue City nga mutuman lang yun ang mga gipaabot sa home isolation tungod sa mga gidudahang kaso sa Mpox. Si Mandaue City Acting Mayor Glenn Bercidi ni nasayod asam sa mga suspected Mpox cases sa Dakbayan kay gipahibaw siya sa taga City Health. Kabahin nini. Matod sa City Health, 6 karon ang gipa home isolation tungod sa mga sintomas samtang gipaabot ra sab ang resulta sa laboratory test gikan sa Research Institute for Tropical Medicine. Apan usa sa gimonitor ang giingong nakit-ang migawas sa ila kay dunay gipalit. Matod sa acting mayor, labi na niadtong panahon sa COVID, dunay local ordinance ang Mandaue City kabahin sa pagtuman gyud sa gimando nga palisiya sa mga health officials kay kung dili, posibleng adunay sanction alang kanila. I-base na to sa ordinance. Dunay mga penalty ana nga di patuo bitaw. Naa man ordinance ana. Ana ka na existing na diay. Oh, existing na.